Lalaki mikuha lang og police clearance na sikop. Gibalhog karon sa temporary custodial cell sa Lapu-Lapu City Police Office ang 40 anyos nga si Nixon Kapangpangan, taga-barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod ni Nixon, gikahibong niya nga nung nalutsan siya warrant sa kasong attempted murder nga na-dismiss naman ang kasong diri kasod nga gipasaka kaniya og sa iyang higala niadtong 2004 dihang nainkwentro sa higala ang usa ka traffic enforcer. Di file affidavit of desistance to kuan. Yan naibong lang ko ron, nagkuha ko police clearance. After mga 15 years na karon, nahit ko diha. Nakuhanan ko attempted murder. Kuhaan ko knowledge na nga kuhaan, nagtuon man ko nga limpyo na kuhaan ba. If we will found out na confirm the naagi warrant, we will effect the warrant. So as far as iyang issue is concerned, we cannot comment on that.